Tabo nang reklamo na ang mga mag-uuma sa dakbayan sa Sugbo kay hangtod karon wala pa sila makadawat og hinabang gikan sa Cebu City Government. Ang City Agriculture Department wala gyud maka-address sa mga panginahanglanon sa mga farmers sa Cebu City nga apektado in town kayo sa El Nino mga kabombo. Si Joey Baclayon nga maoy head sa City Agriculture Department imbes mangita og paagi nga makatubig ang mga farmers aron ikabisibi sa ilang mga tanaman apan ang gibuhat karon ni Baclayon na malit na manoon og fertilizer og mga seedlings nga unta tubig ang gikinahanglan karon sa mga mag-uuma. Hunaw-na og maayo 15 na katuig nga nahimong department head sa City Agriculture si Joey Baclayon. 15 katuig apan hangtod karon bulay-og lang gihapon kaayo. Daw sa wa gihapon siya hanaw sa iyang trabaho. Wa jud nakahuna-huna og mga projects si Joey Baclayon nga makapalambo sa atong water sources ngadto sa kabukiran og wa jud nakaestablisar og mga water impounding nga maoy labing importante kaayo alang sa mga mag-uuma nga apektado ining panahon sa ating init mga kabombo. Ang nasod sa utok ni Baclayon kaning pagpamalit ragyod og mga seedlings, fertilizer, mga drum o baril og mga hose. Unsaon man nato mga drum og kining mga hose nga wala may tubig, di gyapon na magamit ng mga baril o mga hose. Kini man gyud si Joey Baclayon ang paborito nga city agriculturist ni Cebu City Mayor Michael Rama ang naong ani naara pirme sa Cebu City Hall. Unsaon niya pagkahibaw kung unsay mga gikinahanglan sa mga mag-uuma sa kabukiran nga dili man na siya mosaka ngadto sa bukid si Joey Baclayon mga kabombo. Adto unta siya mag-opisina sa bukid kinis Joey Baclayon. Adto unta siya mag-opisina sa bukid aron makakita siya sa sitwasyon sa mga mag-uuma. Gasigir man gud siya pasinaw sa iyang lubot sa iyang lingkuranan diha sa City Hall mga kabombo. Unya napay lain nga binugo ang iyang mga technicians kinahanglan pa nga mupanso diha sa Cebu City Hall, mupanso sa DTR. Unya human og panso musaka balik katos bukid. Ang uban niyang mga technicians kapuya na og saka. Kapuya na nga musaka og balik sa bukid kay gasto kayo sa plite. Ang dunay motor gasto kay gasolina. Magpaabot ng alas 5 para punch out mga kabumbo before musaka og balik uli katos bukid. Unya inigsaka nila sa bukid kung makasaka man gani pananitan gikan ni panso sa City Hall, gamay na lang sila mabuhat kay nahurot na ang oras pag-travel padong sa bukid mga kabumbo. Ang mga technicians nagmulo nang reklamo na ang mga technicians sa City Agriculture Department nga taga-bukid. Taga-bukid man sila. O nya kinahanglan pas lang mulugsong sa Cebu City Hall, Muanhig City Hall para mupanso mga kabombo. Naaman untay pansuhanan sa Krimdek nga duol ra sa mga taga-bukid nganong dili na lang didto mupanso sa Krimdek. Asa man gibutang nimo imong utok ka Joey Baclayon, naliwat man ka sa imong amo. Kung magisgotag technician sa City Agriculture, sila maoy eksperto sa agrikultura sama sa animal raising, root crops, corn farming ug uban pa. Sila maoy mosuroy sa mga farmers o muhatag og mga technical assistance sa mga mag-uuma. Ilabi na og naa sila mga problema sa panguma. Ang technician maoy mo guide nila sa mga farmers mga kabombo. Matod pas mga farmers nga di gyud makitaan nga mosuroy sa bukid si Joey Baclayon. So unsaon niya pagkahibaw kung unsay mga problema sa mga mag-uuma o unsay ilang mga gikinahanglan? Ang mga backyard breeders o baboy nagyaw-yaw kay ang green slip nila naslay green slip para dawaton ang ilang baboy sa mga ihawan. Anha pa sila sa Cebu City Hall magpapirma
kay wala may taga City Agriculture Department kun kada nga tuas bukid maong mulugsong pa sila sa Cebu City Hall para magpapirma sa ilang green slip mga kabombo. Og oroy taga barangay Tabunan ka, kinahanglan pagkagabuan na sa City Hall para magpapirma sa clearance sa imong usa ka baboy aron dawaton sa ihawan. Asa man nimo gibutang imong utok ka Joey Baclayon, mura ka magkuwang og usa ka dukol. Wa jud ka makauna-una ana nga ang imuhang linyada sa imong trabaho mahitungod sa farming sa panguma. Unya na ka diri sa City Hall nag-opisina. Unsaon nimo pag-supervise sa imong tao? Unsaon nimo pagtan-aw sa mga panginahanglanon sa mga mag-uuma sa dakbayan sa Sugbo kung naa ka permi sa imong aircon nga opisina? Wa ka may pulos in town nga pagka city agriculturist. So may rason ra pod si Konsehal John Alcover nga nanawagan nga pakanaogon ka sa imong pwesto kay wa kay pulos.